Brad Adam, Brad, mangayo kog katinawan kung asa nato mabasa ang purgatorio ug maluwas ba ang kalag nila sa pagampo. Salamat Mel sa Lapu-Lapu. Okay, daghang salamat Brother Mel, no? Well, ato na itong gisgutan may tungod to Santos nga misa kaganiha alang sa mga kalag, no, sa purgatorio. Kay kita mga Katoliko aduna tay pagtuon ini nga human gyud sa kamatayon sa tao kung ang maong kalag wala dili pa hingpit nga mahayadto sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Di man gyud siya makasud kung aduna pay mga balayro nun. Wa pa siya nakahuman diri og pamayad diri pa sa yuta. Human gyud sa kamatayon mga kaigsunan, adunay mga pagpangbayad kay nga naman why kalag nga makasud didto sa langit, gingharian sa langit nga adunay naghambin og gamayng sala, no? Kay naa maguna sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 nga way makasud didto, no? Didto sa gingharian nga adunay gamayng sala. Mao nang si Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 48 nga kinahanglan bayran gyud hangtod sa katapusang kuno kining dako. Bisag usa ka dako bayran nimo mga kaigsunan. Pasabot nga kung kita bisag gamay ato kining bayran mga kaigsunan. Kung dili dinhis kalibutan mo na sa sunod nga kinabuhi kanang gitawag nato og suffering church. Kay kita karon naning limbasog ta gitawag man ta og pilgrim church or militant church, nang limbasog ta dinhi mga kaigsunan. Kung mamatay na ta nya di pa ta makasud sa gingharian sa langit, mo na nga adunay suffering church didto pag kuano, no, kining pamayran nato pinaagi gyud sa mga kasakitan. Kay klaro man ang mga kaigsunan diha sa balaang kasulatan nga human gyud sa kamatayon hukman man dayon ang tao. Lahi man sa uban nga human sa kamatayon wa sa magpuyo sa or wa pay hukom. Kaya lang kanila ang hukom inig balik na sa atong Ginoong Kristo, ikaduhang balik sa atong Ginoong Kristo, general judgment. Pero natong mga Katoliko tudluan kita pinaagi gyud sa balaang kasulatan nga human sa kamatayon hukman dayon. Mo na nga katong gihukman nga wa pa kadto sa gingharian sa langit, pinaagi kayod, no, sa santos nga misa, pinaagi sa atong mga pagampo, pinaagi sa atong mga works of mercy, no, either corporal works of mercy or spiritual works of mercy nato dinhi makabuhi mga buhi din sa kalibutan. Makatabang kini kanila mga kaigsunan, no, mao na nga mao kini ang gitawag, no, og communion of saints. Kay bisan pag mamatay na ta apan wa nagpasabot mga kaigsunan nga nawali na ta sa simbahan sa atong Ginoong Kristo, kini gitawag og the mystical body of our Lord Jesus Christ. Ana gyapon padayon ta bisan pagtuan na ta sa gingharian sa langit, apil gyapon ta sa iyang simbahan, kini gitawag og the triumphant church, no, kini tulo ka hutong sa simbahan mga kaigsunan, usara ka lawas sa atong Ginoong Kristo, the mystical body of our Lord Jesus Christ. Okay, so kanang pulong purgatorio atong balikon mga kaigsunan, ang simbahan nagtudlo kanato ni ana, no? It is the church who named this place purgatory. Naman sa atong Catechism of the Catholic Church, no? Ang simbahan Katoliko may naghingalan nini, although sa original nga mga version sa Biblia dili litra por litra mabasa nato, pero atong masabot nga naay gisgutan nga naman tungod kay naa sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18-19 sa dihang atong Ginoong Kristo namatay, ang iyang espiritu ni ngadto, no, sa kining didto sa mga kalag nga na bilanggo pa og iyang giwalihan. Dili man to langit, kay ang langit dili man bilangguan, dili pud to impierno, kay ang impierno wa na'y katapusan nga kasakit, dili na iampo pa, dili na walihan pa, kaya nga naman wa na'y kaluwasan, pero iya pang giwalihan mga kaigsunan nya sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod 15, way sa payan nga iagi og kalayo apan aduna pay kaluwasan, dili langit dili impierno. Mo na ang simbahan ingon kanato mga kaigsunan base gyud, no, diha sa balaang kasulatan sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3, purgationem peccatorum patiens. So purgationem, purgatory, mao na nga diha ni kuha nining pulong nga purgationem ang kining pagtulon-an nato or dogma sa simbahan Katoliko mahitungod sa purgatorio, because the church teaches us that dinhi sa atong kita karon dinhi sa kalibutan gitawag ta og pilgrim church, ikaduhay ni kamatay na sa tao tawag og suffering church, kung natuwa na siya sa gingharian sa langit gitawag kini og triumphant church. Okay, so daghang salamat.